Gunis ko buhat mo kag tai. Sa mamisita ko ay kog tabi-tabi buhat kay tai. Tarong libag sa kong magkuhan to eh. Ano ako mulit-lit eh. Hindi na kong magkuhan ta. Ang siwak. Si Uglakaw, okay padul nga yung nakawan ako. Yan eh. Nauntay baboy. Mali po nang kung ano po na illegal mo na ng baboy. Misita na po ng saunahan. Suglayan ako. Ilang guwapo mabot sa itong pamisitaan ba? Bol malina. Tae pa ka ng baho ah. Hingkawas na bulak ka. Marag maso na eh. Ang nalibang anak marag naso sa 5 ka tuig way kalibang. Grabe ng baho ah. Sa mga grabe may kabaho. Grabe baho ang tae ni mga nalibang. Bulak ka. Baho. Grabe mo. Bitaw. Ikaw na bay. Ay, sirabi buho na bigtae. Abi ka skills dan malibang. Naabot tao ka daw libang. Grabe buho na bigtae ba eh. Di na mong mapugan may diri na lang ko sa tapli ng libang bike eh. Margug man ako siya ba nga. Di na ko kain pugan. Matugot ka pa dira. Grabe ni mo baho ah. Gilangon ginang lubot nimo. Ikaw siguro ay kay pangilo. Nakalitan mo nimo bike eh. Kau gitiri po taon nimo. Wa ka mauwaw. Gani mo ang kagtae. Ano bike eh. Asa maday ka? Mangadto lagi sa unhan bay mangkod to sa bisita ko ba? Kinsa nang pamisitahan to? Mo web mo? Di man bay. Ato lang ko. Ang tae. Bawa ra na si buhat ra na bay. Uban na to. Hiwi man day nang purul nimo bay. Nagdali man ito ko ba yun? Sabi na ko kinsa ko kung magaling ko pangilo. Ay kabalakot eh. Ay sige gunis ko buhat mo kag tae. Yung sa mamisita ko ay kog tabi-tabi buhat kay tae. Pinapay na ko nasira na mo eh. Baw eh. Ti. Guwapo. May dito bugta eh. Buwa na rin mo. Asa na mo? Pagkain ninyo eh. Ako lagi. Nagdamay na ko sa kabahog tae. Aw, ikaw din na dungga. Dungga dayon kay ro ino may batasan. Pagra magigabong tae. Dili ko bahog tae. Dung, awgang. Kada mong pauban, nakaigit kay bahog tae. Kana to dung aw gang. Asa day mga Bisita ka na pagkatin ako. Pwede si ate oy. Naigilakaw. Tuwa sa Cebu. nakita ba lang ko mong ate. Wala ganina, ito nagsibo. May pagka kita ka ako eh. Hindi ka mo tuong nga tuan ninyo. Ulit na nga to eh. Gusto ko nung mangod nadamay na ko sa imo ha. Sa imong pagkabog tae. Sige. Wala nga to. Damay kay puta eh. May di pagkabog tae. Malibang ka rin. Tabi ni mo. Naman, ako pababaw sa inyo ha.
Hilasan. Pagtarong ba? Isko arong. Ang tarong nga bayhap. Isko hab. Isko Kung nga palang kung mag... Kuhan si mga ate ay. Isko ay. Drak ka mata ka. Isko Walang kumag... Kuhan si mga ate ay. Isko ay. Ruger, ti kagi. Kuhan mata ka. Isko aga.